Okay, so may udto, no? May udto sa tanan. So may adlaw, no? Kay I know nga sa Pilipinas karon gabi na. So karon udto diri, no? So may adlaw na lang para patas. Bitaw. Anyway, so naa na ta sa karon sa Leviticus chapter 6 mga igsoon. So salamat kay no nga naagi hapon ka diha, no? Praise God. So atong padayonon ang atong pagbasa sa Biblia sa ato ang pinulungan, no? Mga Bisaya, welcome kaayo ka. So thank you kaayo no nga naa ka diha. So sa chapter 6 sa libro sa Levitico. But before ta magbasa or kamo diha maminaw, magampo sa ta no. Hallelujah. Oh God. Thank you Jesus. Hallelujah. Dalaygo nagmaymayaw na mga Dios. Salamat kaayo Lord ninintak na. Thank you kay Ginoo nga ikaw nakig-uban kanamo kanunay. Thank you Lord nga wala mi nimo gibiyaan. Ug salamat Ginoo nga bisan asa mi moadto naa ka. Ikaw mong kauban kanunay, ikaw mong taga panalipod kanamo kanunay Lord. Thank you Ginoo. Lord karong adlaw, karong higayon na Ginoo, among igahin Ginoo sa pagbasa sa imong pulong. I pray Ginoo nga ang imong balang espiritu mamuhat sa among kinasuluran o God. Lord, I pray nga katong mga maminaw usab Ginoo ni ani nga recorded video God. I pray nga ikaw po magapanalangin kanila o Dios ug ang lang tibuok panimalay. I pray nga ilahang maangkon Ginoo ang tinuod nga kalipay, kalinaw gikan kanimo. And I pray Lord nga imo silang panalanginan o God sa tanang aspeto silang kinabuhi. Ug labaw na gayud Ginoo silang espirituhanong kinabuhi. Lord, tabanghi kami Ginoo nga ang imong pulong among matipigan sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna. Tuhod kay Lord ang imong pulong mao'y among kalanon sa matag adlaw. O ang imong pulong Ginoo maula may mulungtad hangtod sa kahangturan. Kay ingon imong pulong Ginoo ang langit ug yuta mahanaw apan ang imong pulong magpadayon hangtod sa kahangturan. Busa Ginoo tabangin kami nga ang imong pulong mao'y among tipigan ug among higugmaon Lord sa among kasing-kasing tibok namong hunahuna, tibok namong kalag ug espiritu. Tibok namong kusog. Lord, thank you kaayo dalaygon ikaw. Sa walay katapusan, ikaw mong ginaimbitahan, Ginoo nga mamuhat karon. Dalaygon ikaw. Salamat, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so amen, no? Okay, so diretso na tagbasa igso, no? Sumpay ni sa kagahapon sa chapter 5, no? Karon chapter 6 na ta. Okay, so ingon diri sa verse 1. Ang Ginoo miingon sa usab, ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Verse 2. Kung may makasala ug makalapas sa kabubuton sa Ginoo, pinaagi sa paglimbong sa iyang isigkataw labot sa ipagipatipigan o gibilin kaniya o nakapangawat siya o gidaog-daog niya ang iyang isigkataw. Verse 3, o kung nakakaplag siya og butang nga nawala o gihimo niya kini og nanumpa pagani o kon makasala ang tao sa bisan unsang matang sa sala. Verse 4, o kon siya sad-an kinahanglan nga iuli niya ang iyang kinawat o ang iyang nakuha pinaagi sa pagpanglupig sa iyang isigkataw o paglimod sa gipatipigan kaniya o sa nawala nga butang nga iyang nakaplagan o sa bisan unsang butang nga gilimod niya pinaagi sa pagpanumpa. Okay, kinahanglan iuli niya kini sa tag-iya nga walay kulang bisan jutay o pakapinan paggayod niya kini og ikalima nga I think bayad. Ikalima nga bahin. Pakapinan pagayod kini og ikalima nga bahin sa bili niini. Iuli niya kini sa panahon nga himuon ang seremonya sa pagpapas sa iyang sala. Verse 6. Dadon niya ngadto sa pari ang usa ka laking karnero nga walay tatsa ingon nga iyang halad sa Ginoo tungod sa sala o presyuhan ninyo kini og sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa halad alang sa sala. Verse 7.
ug ang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapa sa sala alang kaniya sa atubangan sa Ginoo ug pasayloon siya sa iyang sala. Okay, verse 8. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga kini mao ang tulumanon mahitungod sa halad sunugonon. Ang halad sunugonon magpabilin diha sa kalayo sa halaran tibuok gabii. Og kinahanglan ang kalayo diha sa halaran dili pagngon. Verse 10. Isulob sa pari ang iyang linong bisti ingon man ang mga sapot sa ilalom niini og iyang kuhaon ang abo sa halad nga gisunog og ibutang kini sa tupad sa halaran. Verse 11. Unya hubuon niya ang iyang mga sapot og mag-ilis siya og laing mga bisti og dadon niya ang abo ngadto sa usa ka hinlo nga dapit sa gawas sa kampo. Verse 12. Ang kalayo diha sa halaran dili gayud pagngon ug matag buntag sudnuran kini sa pari og kahoy og itungtong niini ang halad nga sunugonon og sunugon niya ang tambok sa mga halad sa pakigdait. 13. Padayonon gayud ang pagpasiga sa kalayo diha sa halaran ug dili kini pagngon. Okay, verse 14, no? Og kini mao ang tulumanon mahitungod sa halad nga uhay. Okay. Ang mga pari ingkang kaliwat ni Aaron maghalad niini sa Ginoo sa atubangan sa halaran. Verse 15. Ang usa kanila muhakop og usa ka kumkum sa labing maayong harina nga gihalad nga gisambugag lana og insenso og sunugon kini sa halaran ingon nga mahumot nga halad handumanan alang sa Ginoo. Okay, verse 16. Ang sobra kanon nila ni Aaron ug sa iyang mga anak. Pagkaon kini nga walay patubo ug ilang kanon diha sa abalaang dapit sa hawan sa tulda nga tagbuanan. Verse 17. Lutoon kini nga walay patubo. Gihatag ko kini kanila ingon nga ilang bahin sa mga halad nga sunugon nga gihalad kanako. Okay. Balaan kaayo kini sama sa halad tungod sa sala. Makakaon niini ang tanang kaliwat ni Aaron nga mga lalaki ingon nga ilang bahin hangtod sa kahangturan sa tanan ninyong mga kaliwatan. Gikan sa mga halad sinunog nga gihalad ngadto sa Ginoo. Okay. Bisan kinsa nga muhikap sa maong mga halad, madaot tungod sa gahom sa pagkabalaan niini. Wow, hallelujah. Amen. Okay. So verse 19, mao ni ang halad sa mga pari. Okay, ang halad sa mga pari, no? Okay, verse 19, ang Ginoo miingon na usab kang Moises, mao kini ang halad nga ihalad sa mga anak ni Aaron ngadto sa Ginoo inigdihog nila. Usa ka kilo sa labing maayong harina nga ilang ihalad ingon sa naandang halad nga kanunon. Ang katunga niini ihalad sa buntag ug ang katunga sa gabi. 21. Lutoon kini sa kaha nga butangan og lana ug kun mutuhop na pag-ayo niini ang lana, hiwaon kini sama sa halad nga pagkaon ug ihalad ingon nga mahumot nga halad alang sa Ginoo. 22. Ang matagpari nga kaliwat ni Aaron nga gidihugan aron maoy mupuli kaniya sa iyang katungdanan, kinahanglan nga maghalad niini ngadto sa Ginoo sumala sa balaod nga walay katapusan ug iyang sunugon ang tanan. Ang tanang pagkaon nga ihalad sa usa ka pari alang sa maong katuyuan sunugon gayod, no? Sunugon gayod. Dili kini kanon, no? Tanang halad sa pari dili kanon, no? Sunugon gayod. Okay, verse 24, no? Mao ni ang tulumanon sa halad sa sala. Okay,
Okay. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad tungod sa sala. Ang halad tungod sa sala ihawon sa atubangan sa Ginoo. Sa dapit diin ihawa ang halad nga sunugon. Adto usab ihawa ang halad ingon sa sala. Balaan kini kaayo. 26. Ang pari nga maghalad niini mukaon niini sa dapit nga balaan. Didto sa hawan sa tulda nga tagbuanan. So ang pari ra no? Kaya ang pari nga maghalad niini mukaon niini sa dapit nga balaan. So pwede ang pari mukaon pero dapat ang pari ra, no? Didto sa hawan sa tulda nga tagbuanan. Okay, 27. Ang makahikap sa halad alang sa sala madaot tungod sa gahom sa pagkabalaan niini. Okay, so kung di siya pari nga mohikap, no? Madaot siya. Okay, ud kun may sapot nga mapiskan niining dugo adto sa balaang dapit hugasi ang bahin sa bisti nga napiskan sa dugo. 28. Buk-on ang kulon nga gilutuan sa halad alang sa sala. Kung giluto kini sa lutuanan nga bronze, kinahanglan ang lutuanan hinisan og hugasag tubig. 29. Makakaon niini ang tanang lalaki nga kaliwat sa mga pari, balaan kini kaayo. 30. Apan ang halad alang sa sala nga gikuhaan og dugo nga gidala ngadto sa tulda nga tagbuanan aron gamiton sa seremonyas sa pagtabon sa sala, dili gayud kanon kun dili sunugon, no? So katong gihalad para sa seremonyas dili pwedeng kanon kun dili sunugon gayud, no? Okay, so mao to siya ang chapter 6 igsoon. So dito naatay makuano nga naapoy halad ang halad para sa mga sala nga kanang tinuyuan, no? So ang gipakita diri nga ang pari ang mudala sa dugo dito sa sulod, no? O mao'y gamiton nila sa seremonyas. Okay. Nya dili pa kaon kung dili sunogon gayod, no? So kung kapila na ko ni siya gibalik, no, mga igsoon nga ang atong sala na agyoy bayad, no? Ingon ang Roma 6:23, no, nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Og ang kamatayon simbolo kini siya og dugo, no? Kay kung mamatay na ay dugo nga kuhaon, no? Ang mga gihalad nila diri ang dugo gyud ang gikuhaon niya ang kanang syempre mamatay gyud ang gikuha ang dugo, no, nga hayop nga ilahang gihalad para sa ilang sala. So sa gikaingon ko na atong mga niunang mga chapter, no, nga sa New Testament sa tuang higayon karon wala na ta nanginahanglan og mga halad nga moadto pa tagpari para ihalad nato ang kung unsa atong ihalad, baka, karniro, kanding, langgam para mapapas atong sala. Dili lagi kinahanglan igsoon, no? Kay niingon didto nga ang ato ang I think nasa episode 2:8, no? Nga ang ato ang kaluwasan na akang Kristo pinaagi sa iyang grasya, no? Pinaagi sa iyang grasya. At tungod sa iyang grasya pinaagi sa ato ang pagtuo. So ato ang basahon para dili ta masipyat, no? Episo para maniguro pod ta ba, no? Kay usahay makalimot ba kung malahi di ay siya. So may nang igsuon kung nakay Biblia o kabpod, no? Episo 2:8. So Episo 2:8. Okay. Okay, so niingon diri kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya, no? Okay, so kay pinaagi sa pagtuo, no? Sa atong pagtuo didto kang Kristo Jesus, no? Tungod sa iyang grasya, tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Okay, so ang ato ang basahan na sa verse 7, no? Kay murag connected siya, no? Yung gibuhat kini sa Dios aron sa hingapin, aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa
kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Okay. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Nanapog ko na remember igsoon sa Roma 3. Roma 3. Unsa to yung verse? Okay, so I think there is a Roma 3:21 hangtod 24. 25, no? Okay, so ato ning basahon para maklaro no kay mo ni ang sa tuwa karon ba, no? Dili naman ta magdala og mga baka, dili na ta magdala og kanang turong baka, kanding, walay tatsa, karnero nga walay tatsa, dili na nata maghimo ana igsuon dalo nato sa pare mo didto ta mo confess atong sala, dili na kinahanglan na, no? So pwede na ta mo diretso sa Ginoo pinaagi sa tong pagtuo tungod sa iyang grasya. Ingon diri sa Roma 3:21 hangtod 25, no? Kung namoy mga Biblia maayo gyud ison nga inyo nang ablihan, no? Okay, so itong basahon ingon diri, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Mga balaod man tong atong gikuan ganina no gibasa nato sa Old Testament kay balaod to siya nga ing-anion pag papas inyong sala maghalad mo anana mao to mga balaod. Okay. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. 22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. Managsama ang mga tao, no? Sa 23 ingon nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Ako aning gi-mention last time, no? Kay 24, apan mao na ni ang pinakalami, no? 24. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, kanimo kanako igsoon, kanatong tanan. Mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Nana sa verse 24, no? Okay, sa Roma 3:24. Lami kayo, no? Ingon siya, apan pinaagi sa grasya nga gigasa. Gigasa meaning wala tay gihimo, no? Gihatagan rata sa Ginoo. Gigasa sa Dios ngadto kanila. Mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Okay, giluwas na ta sa Ginoo igsoon bisag katong wala pa ta gibuntis atong mamagpapagi apil na ta ni Hesukristo didto sa cross, no? Sa iyang gibayaran tanan ang mga sala sa tanang katawhan diri sa tibuok kalibutan, no? And even katong wala pa na anak, apil na silang tanan ato. Kay 25, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo. O di ba? Dugo, no? Kaya kanina itong gibasa dito sa Old Testament mo itong mga balaod no nga ang dugo gikinahanglan sa pagseremonyas arong mapapas ilang sala. So diri ingon diri gihatag siya si Hesukristo, gihatag si Hesukristo sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. So mapasaylo ang imong sala igsuon akong sala kung kita mutuo kang Kristo Jesus, no? Og sa tanan nga iyang gihimo para kanimo kanako dugay ng panahon, no? Wala man ta kakita pero ang Biblia nagpamatuod sa tanang gihimo ni Kristo Jesus, no? Okay, padayonon nato ingon diri gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo, no? Mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong og tungod sa iyang pagka-mapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Okay, so mao to siya ang verse 21 to 25 sa Roma 3 igsoon. So klaro kaayo no nga ang naay connection ba? Ang Old Testament naghalad sila og dugo sa mga mananap arong mapasaylo ang ilang mga sala. Diri sa New Testament pinaagi kang Kristo Jesus nga dugo kita mapasaylo sa dihang mutuo ta ngadto kaniya.
So wala na gikinahanglan igsoon nga magdala pug kag karnero, magdala pug kag kanding para imong ihalad, imong patyon atubangan sa Ginoo. Kay gusto ka nga mapasaylo, dili na, wala na kay mga sakripisyong himuon nga ing ana, no, nga magkuan kag baka patyon para ang dugo imong, no, kay ang dugo ni Kristo Jesus sufisyente na kaayo igsoon nga mapasaylo ang atong mga sala, atong tanang sala, no, mutuo ra gyud ta sa Ginoo, mao ra gyud na pinaka kanang susi, no, nga atong maangkon ang kapasayloan sa atong mga sala sa dihang kita mutuo sa gihimo ni Hesukristo dito sa cross, no, namatay siya dito sa cross. Apan sa tulo ka adlaw atong mahinumduman nga nabuhi siya, nagpamatuod nga gamhanan siya nga Dios. Wala siya nagpabiling patay, nabuhi siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. I know nga nakabalo ka ani iso, no, og siya mingkayab dito sa langit. Ug karon naa siya dito naglingkod sa tuong kamot sa Amahan. Ug iyang gipadala ang balang espiritu aron magpuyo uban nato og magpuyo sulod nato, no? So igsoon, salamat kaayo nga naminaw ka, no? I pray nga ang balang espiritu mamuhat sa imong kasing-kasing karon. And I pray nga ang Ginoo magaminister sa imong kinabuhi. Ayaw sayangi ang oras igsoon. Kay ang Ginoo hapit na mong abot, no? Di kinahanglan natong maghinulsulta kung natay mga sala nga nahimo sa Ginoo. Kung naa siya ipa-remind sa tua, gusto sa Dios nga dili ta mudagan palayo, no? Kung makahinumdum ta nga nakasala ta sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga mo dagan ta paingon niya og mga ayo tagpasaylo. Kay niingon ang Juan 1:9, no? Kaya atong basahon kay para di ta masipyat, no? 1 Juan 1:9. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay, 1:9. Oops. Thank you, Lord. Okay. 1 Juan 1:9. Ningon dere, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Amen. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Hinumduman nato igsuon nga katong sa Roma 3:23 niingon ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Bisag pag feeling nimo wala kay sala igsuon kay buutan kaayo ka, niingon ang Biblia ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. So gikinahanglan yung atuan ng dawaton nga makasasala ta tubangan sa Ginoo sa dihang wa pa nato gidawat si Kristo Jesus nga atong Dios og personal nga manluluwas. Maskin pag unsa ka kabuutan igsuon, kung wala pa si Kristo Jesus sa imong kasing-kasing, apil ka sa makasasala gihapon. Pero sa dihang imo nang dawaton si Kristo nga imong Dios og personal nga manluluwas, ningon ang pulong sa Ginoo nga ikaw gitagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios. So dili na ikaw makasasala kay naa naman ang iyahang anak, no? I mean, naa ang balang espiritu sa Dios nga naa sa imong kasing-kasing. So mahimo na kang anak sa Dios. Nakalimot ko unsa to nga verse pero murag unya sa sunod na akong balikan na nga kanaingon ang iyang pulong nga kita na gitagaan og katungod sa Dios nga mahimong anak sa Dios, no? Kung siya atong dawaton nga Dios og personal nga manluluwas. Sa dihang mag-confess sa atong mga sala igsuon, pangayog pasaylo sa Ginoo niya, ingna nga Ginoo gusto ko ikaw nga mahimong Dios sa akong kinabuhi. Nga sukad karon Ginoo gusto ko nga ikaw ang masunod sa akong kinabuhi, dili na ako. Gusto ko nga ikaw maghari sa akong kinabuhi, ikaw maggiya ka nako sa mataglakang kay ikaw Ginoo akong gusto alagaran hangtod sa hangtod. And I know igsuon nga malipay ang Ginoo sa dihang mo decide ka, no? Sa dihang mo decide ka nga moduol ka sa Ginoo, malipay ang Ginoo, dawaton ka niya, pasayloon ka niya sa imong mga sala.
ug tagaan ka sa Ginoo, kalipay, kalinaw, ug giyahan ka sa imong matag lakang. No? Kupot sa pulong sa Ginoo igsoon. Doon na may mga challenges sa kinabuhi, no? Kay ang kaaway dili ba yung kalungan ana niya hangtod dili ka mobalik niya. Pero kung mo decide gyud ka igsoon nga mo ana ka mo nga lagad ka sa Ginoo, kuputi ang iyang pulong kay tagaan ka sa Ginoo ang pinasahi nga kusog nga makapadayon ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, no? So salamat kayo igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory to your name, Lord. Glory to your name. So I pray, dili na ako, lami kayong presensya ni Lord karon, no? So salamat kayo igsoon, and I really hope, no, nga dili masayang ang panahon. Kung nakadungog ka, kung gitagaan ka sa Ginoo conviction sa imong kasing-kasing karon, igsoon ingnon ta ka, ayaw pagahiya imong kasing-kasing, paminawa ang pulong sa Ginoo. Awhaga siya, i-invite siya sa imong kinabuhi karon, no? Kung ikaw ra usa diha, mas maayo na pag-ampo sa Ginoo, pangayog pasaylo. Tabain niya ing nga Lord, punang akong kasing-kasing sa imong presensya. Ikaw kung gikinahanglan, balang espiritu, puyo sa kong kasing-kasing, maghari ka. Hinluwi akong kasing-kasing, Lord. Kuhatan ng mga sala, kuhatan ng mga kahugaw sa kong huna-huna o kasing-kasing. In Jesus' name, tabangan ka sa Ginoo igsoon. Tingnan ang Ginoo, Lord, tabangi ko nga ma-inlove ko sa imong mga pulong aron ang Ginoo mamuhat sa imong kinasuluran. So igsoon, daghan kayo ang gusto ang Ginoo nga imong ma-discover sa dihang musunod kaniya. Lami nga mga lagad sa Ginoo. Bisan tan-aw sa mga tao murag walang-wala ka, pero ikaw mismo igsoon kung naa si Jesucristo sa imong kasing-kasing, malinawon, malipayon ka. Nya kontento kayo ka masking pagmuingan sila wa kay kwarta bitaw. Lami ang kinabuhi sa Kristohanon igsoon. So, salamat kay igsoon nga hangtod karon naa ka diha. Ang Ginoo magpanalangin kanimo, and I declare spiritual breakthrough karon nga tuig sa imong kinabuhi ug sa imong tibuok panimalay. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Panalanginan ka sa Ginoo hangtod sa hangtod, no? Kung ikaw musunod kaniya. Kay hangtod sa sunod higayon igsoon, ang Ginoo magapanalangin ug magauban kanimo. Amen. Praise God.